Mayong hapon mga igsoon o sa atong mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, mayong hapon. O labi na gayud sa atong mga igala natong mga Katoliko, pasensya kay mga igsoon kay medyo naputol ang ato ang live pagganina tungod sa nihinay ang signal mga igsoon sa ato ang live, no? Pasensya kay mga igsoon nya hinaot nga namo sa kapiskays panglawas niya ato ning hisgutan mga higala ang ikaduha natong topic, no, nga matud pa kuno nila mga igsoon sa mga dili Katoliko nga nasayop kuno tang mga Katoliko sa ato ang gitudlo sa ato ang simbahan mahitungod sa kalags mga santos nga naa na sa langit. Kay para nila mga igsoon nga inig kamatay daw sa tao, ang kalag kuno sa tao mga igsoon, mupilit kuno sa abog didto sa lugmanan ba. Ni kamatay kuno sa tao mga higala, ang iya kunong kalag mupilit ngadto sa abog didto sa lugmanan, no? Mupilit ngadto sa lugmanan, mupilit sa abog. Kining atong lawas mga higala, mato pa kanila mo umang kuno niya atong kalag, mura man kuno niya atong kalag atong lawas unya mupilit kuno ni nga to sa abog. Ilan ning gamiton mga higala naa ganin ni diriyo niya man tay gitawag og kining gitawag na to og gikan sa mga iglesia ni Kristo ni mga higala, no? Gikan ni sa iglesia ni Kristo nya tay pasugo mga igsoon, no? Pasugo ni sa iglesia ni Kristo mga higala. So may gitudlo diri sa pasugo nila mga igsoon. Nga hindi kamatay sa tao, no? Hindi kamatay sa tao mga higala ang iyang kalag. Dili kuno muadto naglangit. Kayo matud pa kuno nila wala pa may adlaw sa paghukom. Unya ra kuno na muadto langit kung hukman na gyud sa Ginoo. Kanang inig adlaw na gyud paghukom ba nga hukman na niya ang mga taong matarong, ikaw ato na kas langit, ikaw ari ka sa impierno. Wala pa man kuno adlaw sa paghukom. Tanan kunong nangamatay mga higala naa pa kuno ron sa lubnganan. Nagpaabot sa pagkabanhaw magpaabot sila sa pagkabanhaw sa ilang lawas. Mo na nga mingon sila nga dili kuno tinuod nga mga kalag sa tao naa sa langit, mga kalag sa mga santos naa sa langit. Kaya ang ilang pagtan-aw mga higala nga ang hindi kamatay sa tao ang atong kalag mo pilit sa abog, no? Liman kana o pilit sa abog. Dara. Ang title sa ilang ang title diri mga ison sa ilang topic dara. Nasa langit na nga ba ang mga santo ng Iglesia Katolika? Matud pa nila, naa na ba kuno sa langit ang mga santos sa Iglesia Katolika? Nya matud pa sa ilaha diri mga igsoon nga matud pa dinhi nga ang kalag kuno ini kamatay kuno sa tao, ang kalag kuno matud pa dinhi dumidikit sa alabok katunay ito'y kasamang namamatay rin. Mao na mga higala nga sa ilang paglantaw nga ang kalag kuno sa tao ini kamatay mupilit sa abog, sabot mamatay ra gyapon. Mamatay kauban sa lawas madunot. Salmo 119:25 mao man ilang teksto gamito mga higala. Bantay ha mo og jud ni teksto ilang gamiton. Nya ato ning tubagon para kahibaw ta unsaon ni nato pag tubag ning ilang teksto gamiton para dili ta mailad sa laing reliyon. Ingon dinhi, ang akong kalag nagatapot ngadto sa abog. Buhion mo ako sumala sa imong pulong. Tanawa nga ang kalag kuno sa tawo nga matarong inig kamatay kuno dili na moadtog langit. Kaya nga naman, wala pa mong kuno'y adlaw sa paghukom. Nga nung moingon man kag mo adto na naglangit, naghukma na rin na day paghukom nga. Ikaw, Pedro, adto kag langit kay buutan ka. Ikaw, Tampulano, adto kag impierno kay dautan ka. Wala pa may adlaw sa paghukom. Na mo na moingon sila nga ang kalag kuno sa tao nagatapot ngadto sa abog. Buhion mo ako sumala sa imong pulong. Buot pasabot nga ang tao kunong mamatay, dili mahilangit, dili pa kuno malangi, dili pa kuno kasulog langit ang iyang kalag, no?
Naapa ko muuban kuno. Muuban o mamatay ang iyang kalag mga higala. Kuyog yun sa iyahang lawas mga higala. Mao na sa mga igsuon. Ha? Nya unsa may atong tubag na ni mga igsuon? Unsa may tubag nato niya na? Atong tubag nato niya na mga higala. Unang-una sa Biblia dunay daghang klaseng kalag, no? Daghang klaseng kalag. Kining kalag nga gisgutan diha sa ilang teksto, Salmo 119:25. Dili kana mo ang kalag nga gitawag natong spiritual soul. Kanang kalag nga espirituhanon nga naa sa lawas sa tao nga inig during kamatayon, during death, mao kanay mo biya sa ato ang lawas. Dili ka na mo ibot pasabot nga kana nga klase nga kalag nga gisgutan sa Salmo 119:25. Kay ang kanang kalag nga gisgutan niya Salmo 119:25 nga ang iyang kalag mopilit ngadto sa abog, bot pasabot nga na. Ang iyahang lawas mo ibot pasabot nga na. Kalag nga lawas ang gipasabot. Kaning atong lawas matawag usab ni siya kalag. Pero doon na gyud kalag nga naa gyud sa atong lawas nga mo gitawag na siya og spiritual soul. Kalag nga espirituhanon nga di gyud na mamatay. Ug mao nay mobiya sa atong lawas kung kita mamatay. Mao na mga igsuon. Mao nay mo spirit sa atong body during death. Mao nang kalag nga espirituhanon, spiritual soul. Pero doon na gyud kalag mga igsuon nga nagpasabot og kini gyud atong lawas physical. Ang gigamit nila nga teksto mga higala, Salmo 119:25, referido man ni sa kalag nga lawas. Kining lawas nato kalag man ni referido na sa kalag nga lawas. Mo ibot pasabot diha. Nga ini kamatay kining atong lawas dinhi. Madunot ni mopilit gyud ni sa abog. Mopilit ni sa yuta. Kining atong lawas kay madunot man ni muuban man ni sa yuta gyud. Mo na nga panahon sa atong kamatayon kini atong lawas madugta ni dito sa lubnganan. Kay modugta man mo na nga ang kini atong lawas mopilit gyud ni sa abog. Madugta gyud man higala. Na inig kadugtaan ni muuban na ni siya sa yuta ang atong lawas. Nya banhawon ra ni mga igsuon. Banhawon ni inig kabalik na sa atong Ginoong Hesukristo. Kay doon na may pagpamanhaw. Inig balik na sa atong Ginoong Hesukristo. Nya kanang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo mga higala mao na siya ang the second coming of Jesus Christ. Mao na ikaduhang pagbalik ni Kristo diri sa kalibutan. Nya iya nang hukman niya ang mga buhi ug mga minatay. No? Atong masahon na Salmo 119:25 katong ilang gigamit. Nga ang kalag kuno sa tao mupilit sa abog. Unsa man to nga kalag? Kalag dito nga lawas. Mo din na ibot pasabot. Dili dito kalag nga gitawag og spiritual. Dara. Gingon din Nabuntog ako og nahapla sa yuta. Salmo 19. Dara. Ni sa Salmo mga higala ato ning basahon kay mao man ra bag yun gigamit sa itong mga higala nga dili Katoliko. Nga ang kalag kuno sa tao. Dara. Salmo 19:25. Salmo 19:25 mga igsuon. Salmo 19:25. Nag-ingon din Salmo 19:25. Atong basahon. Ang akong kalag nagatapot ngadto sa abog, buhion mo ako sumala sa imong pulong. Sakto, kay referido man ni sa lawas. Kay kini nga klase nga kalag nga nagatapot ngadto sa abog. Kini atong lawas mga higala, mao ni ang kini atong lawas matawag usab ni siya kalag. No? Matawag usab ni siya kalag kay kung magtuon tas Biblia mga higala nga daghang klaseng kalag. No? Ang tao kini atong lawas physical matawag usab ni siya kalag. Mao ni siya mabasa nato sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 7. Nga dihang ang Dios naglalang og tao, gilalang niya ang tao mga higala. Gipurma niya lawas, gibuhatan niya lawas ang tao. Og natong higayon na gihuypan sa Dios ang buho sa iyang ilong, lungag sa iyang ilong gihuypan sa Dios.
og ang tao nakabaton og kalag nga may kinabuhi. Asa man na mabasa? Mabasa na sa Henesis Kapitulo 2, versikulo 7. No? Mao na atong mabasa. Og ang Ginoo ang Dios mipurma sa tao gikan sa abog sa yuta. Og miginhawa ngadto siyang mga buho sa ilong, sa gininhawa, sa kinabuhi. Og ang tao nahimong buhi nga kalag. Sa to pa kini diha atong lawas, kining atong ilong gihuypan sa Ginoo. Paghuyop ang tao nakabaton nagkalag nga kalag. Nakabaton ang tao og buhi nga kalag. Ang tao nahimong buhi nga kalag. Sa to pa kita di mangigsuon kitang tao mismo. Kita nailawas. Nakabaton kita og unsa man? Buhi nga kalag. Gitawag ditag buhi nga kalag. Muna nga ini kamatay sa tao manghigala nga kining atong lawas mga igsuon kay gitawag man ta og buhi nga kalag. Ang tao nakabaton og ang tao gitawag og buhi nga kalag. Muna ini kadunot sa atong lawas gitawag ni siya og kalag. Nadunot ang atong kalag og mopilit sa abog ngadto sa lubnganan. Mo na ibot pasabot. Mo na ibot pasabot sa Salmo 119:25 nga ang akong kalag nagatapot ngadto sa abog. Buhion mo ako sumala sa imong pulong. Mo na mga igsuon nga inig kamatay sa tao. Kining atong lawas ilubong. Ilubong ngadto sa minteryo. Unya kining atong lawas gitawag man ni siya og buhi nga kalag. Ini kadunot ni ini kining atong buhi nga kalag kini atong lawas mutapot musabay musagol ngadto sa abog sa minteryo. Mo na ibot pasabot sa to pa kini ding naa sa Salmo 19:25 referido dinhi sa lawas nato mga igsoon. Ang kalag sa to pa ang akong lawas ini kamatay nako mutapot ni ngadto sa abog. Mo na ibot pasabot. Oh, nganong gitawag man siya kalag kay tungod kay kini atong kalag kini atong lawas matawag po ni siya og buhi nga kalag. Kung magtuon ta Biblia kay balikon ko daghan magklaseng kalag. Kining atong lawas physical matawag po ni siya og buhi nga kalag. Pero do na gyud kalag, do na gyud kalag nga gitawag nato sa ato ang simbahan og spiritual soul. Unsa man ang spiritual soul? Mao kana ang kalag nga espirituhanon. Nga espirituhanon man na kay kanang kalagad di man na mamatay, di na makita, wa nay unod, wa nay bahing material. Mao nay gitawag sa spiritual soul kay espiritu di na mahikap, di na masimhot. Kana nga kalag mga igsuon mao nay naa sa imong lawas nga during death panahon nga ikaw mamatay mao nay mo biya sa imuhang lawas. Naa ba na sa Biblia na? Ato naman ang gidiscuss pag niaging adlaw, di ba? Panahon sa nagsingabot ang kalagalag, ato naman ang gidiscuss, pero ato lang ang balikon. Naatay example niya na mga higala na nasa Henesis Kapitulo 35, versikulo 18, nag-ingon, o kini nahitabo sa diha nga ang iyang kalag, nagabiya, siya namatay. Nga siya mitawag sa iyang ngalan nga Binuni. Apahan ang iyang amahan mitawag kaniyag Benjamin. Klaro og tataw mga higala nga matud pa diri sa Henesis 35:18 o kini nahitabo sa diha nga ang iyang kalag, iyang kalag nagabiya siya namatay. Klaro kay mga igsoon nga si Binuni, matud pa din si Binuni nga dihang bibiya ang iyang kalag mga igsoon, namatay siya. Kaya mao man ay death, mao man ay meaning o mao man ay kahulugan sa kamatayon. Ang kamatayon mao man ang panagbulag sa kalag gikan sa iyang lawas. Death, separation between soul from the body. Ang kamatayon mao ang panagbulag o separation sa kalag ngadto sa iyang lawas. Magkabuwag na ganini ang kalag ug lawas, mao nay death. Mao nay kamatayon nga gitudlo sa ato ang simbahan nga mao gyud nakabase sa Biblia. Mao nay panudlo sa atong simbahan sa kamatayon. Pero sa mga medicine, sa mga medisina lahi. No? Lahi ang ilang gitudlo.
ang kamatayon mao man ang pag gitawag na to kanang loss of life. O aritas medisina, ang ilang panudlo sa mga medisina, ang kamatayon mao ang pagkawagtang sa kinabuhi. Kanang dili na mo function ang imong lawas, mga organs sa imong lawas. Kung dili na gani mo function ang imong mga organs sa imong lawas, ang imong kasing-kasing di na gani na mo function, death mo nay kamatayon. Mo nay gitudlo sa mga medisina. Loss of life, ang pagkawa nay kinabuhi. Wala na mo function ang imong mga organ sa imong lawas, mo nay kamatayon nga gitudlo sa mga medisina, sa mga doktor. Pero aritas Biblia, kay kini atong gisgutan relihiyon man ni atong gisgutan, aritas sa religion. Ang gitudlo sa atong simbahan, ang death o kamatayon mao ang panagbulag sa kalag gikan sa imong lawas. Kung magabulag na ganin ng kalag diha sa imong lawas, mao nay kamatayon. Na mao nay gibasihan diha sa gibasi na nato sa Jeremias 35:18. Matud pa din gingon din o kini nahitabo nga sa diha nga ang iyang kalag nagabiya, siya namatay. Siya mitawag sa iyang ngalan nga Binuni. Klaro kay mga igala nga kini di atong kalag nga gitawag na to spiritual soul, o kining kalag nga espirituhanon nga naa sa atong lawas. Espirituhanong kalag nga naa sa atong lawas, mao din ni siya ang mubiya kung kita mamatay. Mao na mga igsuon. Nya karon, moingom na nga itong mga higala nga laing reliyon, dili brad kanang mga santos sa Katoliko nga dugay nang namamatay, ang ilang kalag brad daan na sulubnganan. Nipilit na sa abog, nadunot na apil nagkamatay. Kay nipilit kuno sa abog ang kalag sa mga santos, wa kuno na mo atog langit kay wa pay adlaw sa paghukom. Sayop man na mga igsoon. Sayop na. Kay ato naman ang gisaysay mga igsoon kung unsa na nga klase nga kalag nga mopilit sa abog. Kanang nasa Salmo 119:25, ang akong kalag mopilit sa abog. Buot pasabot niya na kana nga klase nga kalag dili na mo ang kalag nga spiritual soul nga kanang naag jud sa imong lawas. Dili na mao. Ang buot pasabot diyan nga kalag nga mopilit sa abog, mao day na ang imong physical nga lawas. Kini nga lawas nimo unod gitawag man nagkalag nga buhi. Kung mamatay ang imong lawas, kanang imong lawas gitawag man nagkalag mismo, mopilit na sa abog. Inig kadunot sa imong lawas, natural mo uban gyud na sa abog. Mopilit gyud na sa abog. Mo nay buot pasabot. Mo nay buot pasabot sa Salmo 19:25, ang akong kalag mopilit sa abog. Kay kanang nga klase nga kalag dili na mao ang kalag nga gitawag natong spiritual soul nga mao nay mobiya kung kita mamatay, dili na mao. Kanang gisgutan diha sa Salmo 19:25. Unsa man buot pasabot diha sa Salmo 119:25? Kining atong lawas. Kining atong lawas matawag man pud ni kalag. Ini kadunot sa atong lawas nga kalag mopilit gyud ni sa abog. Mao nay buot pasabot natural. Kay kini atong lawas mo balik man gyud ni sa abog. Gisgutan man as Biblia. Genesis 35:19. Mabasa na sa Genesis 3:19 na gibuhat sa Dios ang tao gikan sa yuta ug mobalik usab sa yuta. Buot pasabot nga kining atong lawas kabantay mo kini atong lawas bisag kada oras pa taligo, kada oras pa ta manghimasa, kada oras pa ta manglugod. Ikahuman nimo ligo, nya ligo ganig balik panglugod, di ba? Naagya pong kay buling. Naagya pong kay hugaw sa imong lawas. Wa gihurot-hurot ang hugaw sa imong lawas. Bisa pag kada oras kaligo, nganong di mo na mahurot ang buling sa imong lawas? Kay usa na siya kapag prove nga ang tao gikan jud sa abog, gikan jud sa yuta. Mo na mangigsuon. Mo na bisag unsaon pa natog, bisag di pa ka mo gawa sa inyong balay, bisag ka na inyong balay sirado pa kay na, bisag aircon pa kay na inyong balay, di ka maigo sa abog, pero suway kaligo, di ba? Daghang kag abog sa imong lawas. Daghang kag yuta. Logo nimo daghang kag buling. Kay usa na siya kapag prove nga ang tao gikan sa abog. Gikan sa yuta ba? Mo na mga igsoon. Kay naa rin na sa Biblia sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 15, atong basahon niya. Unsa may atong mabasa diri sa Genesis 3:15? Ang mabasa diri sa Genesis 3:15, nagkanayon ang balang kasulatan.
Sa singot sa imong naong ikaw magakaon sa tinapay. Hangtod nga ikaw mobalik ngadto sa yuta. Kay gikan niini ikaw gikuha, kay abog ikaw ug ngadto sa abog ikaw mobalik. Klaro kay mga igsuon. Nga kini di ang tao mga igsuon, o sa gingon sa singot sa imong naong ikaw magakaon sa tinapay. Hangtod ikaw mobalik ngadto sa yuta. Yuta ha, gisgutan. Kay gikan niini ikaw gikuha. Kay abog ikaw ug ngadto sa abog ikaw mobalik. Sa to pagikan sa yuta, mobalik yung ka ngadto sa abog. Busa ka ng yuta diha, maura ng abog. Kung aritas Biblia. Maglibog magulong uban ba na yung mga taong naginutan, asa mang yuta gikan ba? Gikan sa yuta o gikan sa abog? Kay lahi man kunong yuta, lahi man kunong abog. Pero kung magtuon tag Biblia, kanang yuta, nagisgutan diya sa Biblia, kanang tao gikan sa yuta o ang tao gikan sa abog, maura na siya ang meaning. Maura na kung magisguta sa Biblia. Kay klaro kayo, giingon diri sa singot sa imong naong, ikaw magakaon sa tinapay. Hangtod ikaw mubalik ngadto sa yuta. Sa to pa, ang tao mga igala, mubalik sa yuta. Mubalik ngadto sa yuta. Kay gikan ini ikaw gikuha. Kay abog ikaw ug ngadto sa abog ikaw mubalik. Tanawa. Mubalik ang tao ngadto sa yuta. Unya giingon na po diri sa ubos. Ngadto sa abog ikaw mubalik. Gikan sa yuta unya nihimo sa abog. Sa to pa diha sa Biblia. Kanang giingon niya nga tao gikan sa yuta ug ang tao gikan sa abog. Kung magtuon tag Biblia kanang abog diha ug kanang yuta diha maura na diha. Maura na ibot pasabot. Dita maglibog ang uban mga libog jud kay ba libugong jud. Brad asa man jud klaro brad ang tao gikan sa abog ug ang tao gikan sa yuta. Parihara na kung magtuon tag Biblia kanang abog ug yuta, ang tao gikan sa abog, ang tao gikan sa yuta. Kung magtuon kag Biblia kanang abog ug yuta, maura na siya. Kung atong basahon ang Biblia, Genesis 3:19. Mao na mga igsuon, mao na realidad. Nga ang tao mga igsuon mamatay gyud. Kay mubalik man yuta sa abog o sa yuta. Mao na nga bisag unsaon pa na nimo ligo mga higala, sa kada oras pagkaligo naagyo kay hugaw, naagyo kay abog. Kay tungod kay nagpamatuod ka na nga ang tao gikan sa abog o gikan sa yuta. Mao na mga igala nga kini ding lawas sa tao gipakasama po ni siya og kalag. Mao na nga inig kamatay sa atong kalag nga mao atong lawas, mo pilit gyud ni sa abog. Muuban na gyud ni sa yuta. Kay mo balik gud ta sa yuta. Mao na ibot pasabot diha sa Salmo 19:25. Pero ang wala mamatikdi sa laing relihiyon nga ini kamatay sa tao mga higala, doon na ditay kalag nga gitawag na to spiritual soul. O kanang spiritual soul, mao ka na, sa Binisaya pa, mao ka ng espirituhanong kalag nimo nga naa sa imong lawas. Nga panahon nga ikaw mamatay, mao na'y mubiya sa imong lawas. Nya, karon mingom laing reliyon nga, kamong mga Katoliko, nagtudlo mo, ang mga kalags mga santos, naa na sa langit. Ngano magtudlo mo ana nga, wala pa may kalag sa mga santos na sa langit. Wala pa may kalag sa mga santos nga naa sa langit. Sayop man ang panudlos Katoliko nga mga kalag kuno sa mga santos sa Manila ni Sinyo San Roque, San Isidro Labrador, Santa Teresa de Avila. Sayop man ang inyong gitudlo nga mga kalag kuno sa inyong mga santos, mga santa sa langit, naa kuno sa langit. Sayop man na. Naa pa man na sa yuta, naa pa man na sa lubnganan ang ilang kalag. Sayop gyud na mga argumento mga higala. Kaya ang atong tubag niya na ang naara taon sa lubnganan ang ato ara taong lawas. Ang naara sa lubnganan ang atong lawas nga nadugta nahimong bukog, nakalabira na maura nang naa sa lubnganan. Samtang ang atong kalag maoy naa dito sa kung ikaw buutan ka na kas langit. Na banas Biblia na awi atong basahon ha. Ato lang basahon ang Pinadayag kapitulo 6. Bersikulo 9 ngatos 10. Atong basahon ha. Kalag naabag yun sa lubnganan? Kining kalag sa mga santos naabag yun sa lubnganan? O naa ni sa aw asa ba ni gibutang? Asa basahon ha? Pinadayag 6:9 nag-ingon din Unya gitangtang sa nating karnero ang ikalimang silyo ug nakita ko ilawom sa laran ang mga kalag niadtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Nya nakita ninyo? Asa man kalag sa mga gipamatay? Naa ba sa lubnganan? Nipilit ba sa abog? Wala ang kalag
sa mga gipamatay tuwa dito sa ilawom sa halaran sa langit. Nakita ni Juan na moingon mo ang kalag sa taong mamatay mupilit kuno sa abog. Ang kalag kuno sa makasasala, ang kalag kuno sa taong santos dili kuno moadtog langit. Kay para nila ang kalag kuno sa tao ini kamatay musabay ra kuno na sa yuta. Mupilit ra ko sa abog. Sayop na kay naa na sa balaang kasulatan. Pinadayag 6:9. Mato pa diri unya gitangtang sa nating karnero ang ikalimang silyo. Ug nakita ko ilawom sa halaran. Unsay nakita ni Juan? Ang nakita ni Juan mga higala unsa? Nakita ko ilawom sa halaran. Unsa may nakita ni Juan sa ilawom sa halaran? Ang mga kalag niadtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Unsay nakita ni Juan dito sa ilawom sa halaran? Mga kalag sa mga gipamatay katong nagsangyaw sa pulong sa Dios. Wala malagiing na lagi ni Juan nga nakita ko ang kalag nga tuwa dito sa lubnganan ni tapot sa abog. Wa man mingos Juan. Sa ato pa dunay mga balaan, mga santos nga gipamatay. Og nakita ni Juan ang kalag sa mga santos nga naa dito sa halaran sa langit. Naa, darao, klaro kayo. Unya gitangtang sa nating karnero ang ikalimang silyo og nakita ko ilawom sa halaran ang mga kalag ni adtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw. Sa ato pa di mga higala, sayop din ng mga pasiatab sa mga dili katoliko. Nga matud pa nila nga ang mga kalag kunos mga matarong, mga kalag kunos mga santos, nipilit kuno sa abog. Ini kamatay kuno sa tao, ang ato kunong kalag, muuban ra kuno na sa abog. Muapil kuno na og kanang madunot ra usab din na mupilit sa abog kuno mga higala. Salmo 19:25 mo nilang gamiton. Pero wa sila kahibaw nga duna di ay kalag nga espiritual nga ini kamatay sa tao mao nay mubiya sa ato ang ay ini kamatay sa tao mubiya na angat sa ato ang lawas. Mo na gitawag sa spiritual soul. Mo nay nakita ni Juan. Unsay nakita ni Juan? Nakita ko ilawom sa halaran ang mga kalag. Di man kana mga kalag sa mga santos nga gatong gipamatay tungod sa pagsangyaw nila sa pulong sa Ginoo. Klaro kay magagala, naana o mabasa. Huwag yung mingon si Juan nga nakita ko mga kalag nga nipilit sa abog sa lubnganan. Wala oy. Huwag mingon si Juan na. Ang giingon ni Juan nga nakita ni Juan ilawom sa halaran ang mga kalag niadtong gipamatay. Tanawa, dunay gipamatay. Yan ingon ba si Juan nakita ko ang mga kalag sa gipamatay nga mipilit sa abog? Ningon ba si Juan, nakita ko mga kalag nga nipilit sa abog, sa lubnganan. Nakita ko mga kalag tuan dito sa lubnganan. Niya na ba? Wala mingon si Juan. Oy, ang gingon ni Juan, nakita ko ang mga kalag dito ilawom sa halaran, sa langit. Sa ato pa ang mga kalag des mga balaang tao na nagyud sa langit. Na nagyud, dili kay mga kalag sa mga balaan naa sa lubnganan. Mipilit sa abog, di na mao. Kay mao man kuno ni panudlos mga laing reliyon nga ni kamatay kuno sa tao ang ato kunong kalag muuban kuno ni sa atong lawas nga mahimong madunot sayop na. Kay kung masakto ng inyong panudlo mahug nagmasayop si Juan. Hay may tuwan ako. Ang mga laing reliyon ang kalag mupilit sa abog ug kini si Juan nga niingon nga ang kalag nakita ni Juan dito ilawom sa halaran sa langit. Be asa man tuhuan natko. Kining mga pastor nga nag-ingon nga mga kalag naa sa lubnganan pa o kining kalag ako kining si Juan nga nakita ni Juan ang mga kalag sa mga santos na ilawom sa halaran sa langit. Be, hamituan ako. Mas mutuo ko ni Juan kay apostolis jud ni Kristo. Kay kining mga pastor, kutlo-kutlo ra man sila mga tekstos Biblia nya. Sa iyo pa jud ang pagsabot. Mo na. Nga mato pa ni Juan nakita ko ilawom sa halaran ang mga kalag niadtong gipamatay tungod sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Di nakita ni Juan? Di nakita ni Juan ang mga kalag? Dito nakita ni Juan ilawom sa halaran sa langit. Nakita ni Juan. Huwag yung mingon si Juan nga nakita ko ang mga kalag nga naapaghapon taon sa lubnganan. Wala mingon si Juan. Mauna nga ayaw gyud mo pailad sa mga walis, mga pastor, mga igala. Nga mga kalog, ang mga kalag sa mga santos napakuno sa lubnganan.
wala pa kuno sa langit. Mao na mga igsoon. Mao na matot pa kanu nila mga igsoon. Mao na mga higala nga kitang mga Katoliko. No, wag yun kita masayop sa ato ang panudlo nga ang mga kalagyud taon sa mga santos tuwa na sa langit. Mo na dito sa langit daghan gyud kayong mga tao dito na. No, naana gyud mga tao dito sa langit, naanay mga santos, mga tao nga mga santos nga naa sa langit. Ha? Naana gyud. Naana gyud mga higala. Perti na gyung daghanang mga tao dito sa langit mga igsoon. Kung basahon atong Biblia, daghan na kayong mga santos nga nasa langit. Ha, atong basahon ang pinadayag 19:1. Nag-ingon din eh. 19:1 pinadayag. Og human niini ang mga butang akong nakadungog ug usa ka makusog nga tingog sa daghang mga tao sa langit. Nga nag-ingon, Alleluia, ang kaluwasan ug himaya pasidungog ug gawom ngadto sa Ginoo nga atong Dios. Klaro ana. Og human niining mga butang nga. Human niining nga mga butang sa ato pa. Nahitabo na gyud. Human na gyud ni mato pa. Human niining nga mga butang. Human. Human. Mato pa ni Juan nakadungog og usa ka makusog ka tingog sa daghang mga tingog. Nakadungog ako makusog nga tingog sa daghang mga tao sa langit. Naana gyud tao sa langit mga higala. Mao na mga igsoon nga ang mga santos mga santos sa simbahang Katoliko naana gyud sa langit. Mao na ang mga laing reliyon di mo tuo nga naay mga santos dito sa langit kay matud pa kuno nila nga wala pa may adlaw sa paghukom brad nganong naa naman sila sa langit. Wala pa man kuno hukmi ang mga tao. Wala pa kuno hukmi ang mga tao. Nga ikaw ato ka langit brad. Ikaw ato ka sa impierno. Ano ingon mamug wala pay? Ngano ingon mamug naay langit? Kisa mo mosupak po ni Juan. Si Juan naman say nagsulti ana. Nga nakita ni Juan dito ilawom sa halaran sa langit ang mga kalag sa mga gipamatay. Nawara? Gyud ay mga kalag sa mga gipamatay. Nakita ni Juan dito ilawom sa halaran sa langit. Sa to pa gyud na hilangit. Di kay mingon silang nagpaabot pa sa adlaw sa paghukom. Kanang pag-ingon nila nagpaabot pa sa adlaw sa paghukom. Ang ilang lawas mo ay nagpaabot sa adlaw sa paghukom. Katong mga lawas nila nga naa pa sa lubnganan, mga lawas, mga balaan, mo to'y nagpaabot sa adlaw sa paghukom kay katong lawas nila nga nadunot. Mabanhaw man to. Mo na ang gipaabot sa mga mo na giingon diha nga nagpaabot sila sa adlaw sa paghukom kay kadto diing mga lawas sa mga balaang tao nga naa sa lubnganan mamangon to, mabanhaw to panahon sa pagbalik sa atong Ginoo. Mao na kana noon. Pero ang mga kalag sa mga balaan na nasa langit. Na nasa langit. Mo na nga kaming mga Katoliko nagtuo mi og nagtudlo nga ang mga santos, mga santa naa nagyud sa langit. Mao gyud ay among mao gyud ay mga panudlo sa among simbahang Katoliko. Base gyud sa balaang kasulatan nga naa man gyud na sa Biblia nga nakita ni Juan ang mga kalag sa mga santos. Kadtong mga gipamatay tungod sa pagwali nila sa pulong sa Ginoo, nakita ni Juan ang mga kalag sa mga santos nga naa gyud in taon dito sa halaran sa langit. Naa gyud ay mga igala, nakita na gyud ni Juan. Wa man mingo si Juan nakita na ko ang mga kalag sa mga santos nga naa dito taon sa lubnganan. Nipilit sa abog, wala man mingo si Juan ni ana. Ang gingon ni Juan, nakita ko ang mga kalag sa mga martir, mga kalag sa mga santos, ilawom sa halaran sa langit. Naa gyud. Mao nang gingon sa Biblia sa Juan 19:1 ay sa pinadayag 19:1 nga daghan ang mga tao na dito sa langit. Kay na may mga santos nga naa sa langit. Mao na mga igsoon. Mao nang gingon sa mga laing reliyon nga wala pa may adlaw sa paghukom brad. Magpaabot pa mata sa adlaw sa paghukom aron kung hukman ta sa Ginoo ana na ta makasud sa langit. Sayop ka. Sayop pug kana. Kay kanang imong gingon nga magpaabot pa ta sa adlaw sa paghukom una pa ka makasud og langit na may nakasud og langit. Na gani na impierno. Katuday si Lazaro. Lucas 16:19-27 nga dunay dato.
Dihang namatay ang dato gilubong o gitambog ngadto sa impierno. O tanawa ra. Human og kamatay sa dato, gilubong. Ang iyang kalag tuwa dito gilabay sa impierno. Naganto siya dito sa tumang kainit. O klaro ana, nya moingon mo wala pay na impierno kay magpaabot pa kuno sa adlaw sa paghukom. Inighukom na kuno, inigbalik na sa atong Ginoo Hesukristo diri sa kalibutan, kaya ang atong Ginoo mobalik man jud sa kalibutan aron maghukom sa mga buhig sa mga minatay. Anha pa kuno niya hukman. O ikaw tapulano, dautan kang tao adto ka impierno, ikaw buutan magay ka, santos magay ka, sige kag simba, okay ato kag langit. Kana mga igsuon. Kay sa karong mga panahon nga wala pa mobalik ang atong Ginoong Hesukristo. Naa na gyud paghukom, kanang paghukom nga gitawag nato particular judgment. Kay ang panudlo man gud sa Santa Iglesia Katolika nga dunay duha ka klase ang judgment. Two kind of judgment. Duha ka klase ang paghukom. No? Dunay duha ka klase ang paghuhukom o duha ka klase ang paghukom. Una kining gitawag natog particular judgment. Ikaduha kining gitawag natog universal judgment. Kanang universal judgment mao na siya gitawag nato general judgment. Ang atong hisgutan karon kining particular judgment. From the word particular meaning tagsa-tagsa. Human mamatay ang tao kay wa pa mamubalik ang atong Ginoong Hesukristo diri sa kalibutan. Wa pa man mobalik atong Ginoo diri sa kalibutan aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Kay wa pa man mabalik ang atong Ginoo diri sa kalibutan. Nya duna na may mga tawo nga nangamatay na. Duna na magyud mga tawo nga nipahulay nas dayon, nangamatay na. Kadtong mga tawhana wala pa dito hukmi. Naa pa dito sila sa lubnganan, nagpaabot pa dito sa paghukom sa Ginoo, inigbalik na niya. Dili ang panudlo sa Santa Iglesia Katolika sa iyang katesismo nga ang tao diha dayon mamatay, hukman na yun ang tao. Sa gitawag na to og particular judgment, kanang hukom nga tinagsa. Kay ngano tinagsa? Kay doon na magyuy mga tao nga mamatay. Doon na magyuy mga tao nga mag-una na to kamatay. Unya wala pa maabtis pagbalik sa Ginoo, namatay na siya. Karon dili na ba to hukman sa Ginoo? Hukman to. Sa unsa nga klase nga hukom? Hukom nga gitawag na to particular judgment o hukom nga tinagsa. Naa ba na sa Biblia? Naa ato basahon be Hebreano 9:27. Kaya tingalig mo ingon mo, ay kani ba si Carlo, no? Hilig kay ni siya o gama-gamag istorya. No? Wagi basa-basa sa Biblia. Kinanglan mo ba? Kinalang sitas por sitas yun. O, sige. Sitas por sitas mag yun nga tuwa. Okay, Hebreano 9:27. Ingon ni atong mabasa. Okay, atong prubahan nga dunay hukom nga tinagsa. Gingon ni. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa. Og tapos niya na hukman siya sa Dios dayon. O tanawa ra? Nagyud ay. Ang tagsa-tagsa kinahanglan mamatay makausa og tapos niya na hukman siya sa Dios dayon. Tanawa, duna nagyud ay paghukom. Human ka mamatay. Human dayon sa kamatayon. Human dayon sa kamatayon. Hukman dayon ka sa Dios. Mo may mabasa na to Hebreano 9:27. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa. Tanawa. Ako, ikaw, kitang tanan. Muagi gyud ta kamatayon, mamatay gyud ta. Muna nga ayaw gyud kahadlok mo tubang sa kamatayon. Mamatay gyud ta manghigala mo. Sugot kas madili. Mubiya gyud ka diri sa kalibutan. Kay mamatay man gyud ka. Kay unsay gingon diri, ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa. Tanan gyud. Og tapos niya na hukman siya sa Dios dayon. Tanawa na gyud ay paghukom. Kini nga paghukom, human mamatay ang tao, hukman dayon ta sa Ginoo. Unsa na nga hukom? Gitawag na sa amo ang simbahan og particular judgment. Ngano particular judgment man? Kay doon namang gyud mga tao nga naguna natong kamatay.